Mga Salmo 92. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo, O Ginoo, ug ang pag-awit alang sa imong ngalan, o labing halangdon nga Dios. Ang pagsangyaw matag buntag sa imong gugmang walay paglubad, ug sa matag gabii sa imong pagkamatinud-anon, diniyugan sa huni sa mga tulunggon nga kinwerdasan, ug sa tugtog sa alpa. Nakalipay kanako, O Ginoo, ang gamhanan mong mga buhat, ug nag-awit ako sa kalipay tungod sa imong gihimo. Pagkakahibulungan sa imong mga buhat, O Ginoo, pagkalalom sa imong mga hunahuna, dili kini masabot sa mga buang-buang o matugkad sa mga walay alamag. Bisan mo tubo sama sa mga sagbot ang mga dautan, ug ang utanang makasasala mo uswag. Mga laglag sa ragihapon sila sa hingpit, kay ikaw, O Ginoo, labaw man sa tanan hangtod sa kahangturan. Nasayod kami nga mga matay ang imong mga kaaway, ug mabuntog ang tanang daotang tawo. Gihimo mo akong kusgan ingon sa ihalas nga turong baka. Gidihugan mo akong bag-ong lana, nakita ko ang kapildihan sa akong mga kaaway, ug nadungog ko ang hilak sa mga daotan. Mulambo ang mga matarong sama sa palmera, mutubo sila sama sa mga sidro sa Lebanon. Sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, ug misanay diha sa templo sa atong Dios. Mamunga gihapon sila bisan tigulang na, ug kanunay lunhaw ug lig-on. Nagpaila kini nga matarong ang Ginoo, siya ang akong tigpanalipod, ug walay ikasaway kaniya.